Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Nga nahinoon ko doon sa gate. Mabalik na lang ko sa agi. May oras pa ko. Oh, may wara-wara sa unahan. Oh, shit. Kasayo pa sa puntag. Kipwisat na sab ko intawana. Ni ana sab siya. Sabay kong buhaton ang dili ka na magsamok pa nako, Dave. Ay, makagumpa sa adlaw. Ga! Sakay pagdali. Oo! Yan na, Ga! Ga, kumusta? Makapila ko, nibalik din eh. Pero, wati ka matayming eh. Salamat sa Ginoo nga. Nakita na gid ko nimo. Kumusta naman ka? Ang imong trabaho? Okay ra ba ang imong kahimtang? Really, Dave? Ako gyud imong pangmustahon? Obvious naman tingali kung unsa ang akong kahimtang karon dili pa. Labaw pa sa okay, Dave. Maayo hinoon. Kami ni Inday. Okay ra masad mi pero magsige paghapon og pangita nimo si Inday. Kay kay bawo na kasi imong anak. Mingaw man gito nimo. Og labi nako. Niyari ko ida para nimo. Imong paborito. Kadita ha. Akong kaon gikan sa kong napsak. Gidaghan kini na kog tuno. Ingon man kamay. Ganahan kay kain eh. Gipili gyud ako ang mga kandilaon nga balanghoy. Kay mo man ganahan nimo di ba? Ya, wa na ako magdaog buwad kay bahuan niya ka sa imong opisina. Adira oh. Ambi, Diraga. Init-init pa gina kay giputos man na ako maayo og dahon sa saging. Kunya ako pag gisod niya ng sudanan sa ice cream. Kunya giputos pa gina ako sa kong t-shirt ang sudanan aron nga dili mo bugnaw. Yan day oh. Oh, ga. Asam na ta paingon. palayo sa akong gitrabahoan aron way makakita natong magsulti. Asa man? Gawas. Oo. Ay, laganaog. Ako na abli na ng portahan, ini ginaog na ako. Dili na kinahanglan. Kanaog na. Sige. Asa man ka nang napita? Wala ko maswito din sa syudad. Taon-taon lumasad ko kung nawa din eh. Dako na kay kausaban din eh. May daghan ng mga building, ng mga bag-o. O nausab na sa pang mga ruta sa sasakyanan. Ga, gimingaw na kay kunin mo ka. Ay, may mo pa, Dave. Ayaw ko kaksa. Ga, Abi ko pag nagkasinabot na tani atong katapusan na ito pa nakita. Wa ba rin ako maklaro? Wa ako maklaro o pasabot ni mo tanan, ha, Dave? ga, Ayaw ko hikapa. ga, Dili ka man tingali butang nga dili makakita sa kadako sa atong kalahian na karon, Dave. Tanawa ko.
Tutuki ko. O, di ba? Nindot na kaayong akong gisalob. Humot na kaayo ko. Branded na ang akong mga gamit. Og original ang akong perfume. Disakyanan ako. Og may condo unit ako dinhi sa syudad. Dili na kaganan sa ato. Sa probinsya. May mong mamalik na lang ta din eh. Ako inon si nanay. Mamalik na namin din sa syudad aron dili ta magkalagyo. Mag-uban na gyapon ta. Mingaw na kay ko nimo. Mingaw kayo nga wa ka sa duol ka. No. Dili ka? Dili ka musugot nga mamalik mi din. Sige. Magpaabot lang gyapon mi nimo dito sa ato. Basta mo pauli ka lang. Bisan magkausa lang gud sa usa ka buwan. Kung kapoy na para nimo ang matag simana, makita ka lang namo. Igo na kay na, ga. Balik na mo ka. Giingnan ayoko gikapa unsa pa. Ga. Migakos ka na ko din una ko. Dave, unsa pa buhi ikon. Ga. Ayaw na kong tawga anak kay wa na ta. Di klaro na nako nimo sa miagi pa natong panasulti, Dave. O ba? Pero pag dili ka man makasabot, dili na ko nimo. Imi. Ang kinabuhi nga mong gihatag nako, dili ko ato. Dili ko gustong mo balik pa ato, Dave. Pusa kalimti na ko, Dave. Move on. Imi, maluwi ka. Nagpaabot mi sinday nimo. Balik na na mo. Nakita na nako ang kalipay nga dugay na nako gipakita. Ang contentment, ang satisfaction, ang tanang butang nga gusto nako makuptan ni ana sa ako mga kamot. So, no. Ayaw na ko ninyo paabot ha. Imi, ga. Ingon ba ko niya na kadaling kalimtan? Ingon ba niya mi anak kasayod biyaan? Gitalikdan minimo sa ibong anak. Magunsa na lang mikon biyaan minimo. May kamot ka, Dave. May tiil. Kumplito ang imong lawas. O kugihan ka, Dave. Kung mawa na ko sa inyo kinabuhi, naibaw kong dili ka malunusan. Nagkinahanglan minimo. Ako. Gipangutahan na ba ko nimo kung unsay akong gikinahanglan? Kung nagkinahanglan pa ba ko nimo? Imi. Kaya ang tubag, wa. Wa na ko makinahanglan nimo, Dave. Dili ikaw ang akong gikinahanglan. Busa palayo na sa akong kinabuhi. Kalimtin ako. Kay gikalimtan na taka. Dugay na. Please. Pabor lang. Kung tinuod ka mahal ko nimo, ihatag na ko ang akong kagawasan, Dave. Ayaw ko ihigot sa usa ka relasyon nga way kapaingnan, way asenso. Dili ko pang probinsya, Dave. Pang syudad kini akong kagwapa. So please, ayaw na pagbalik pa dito sa akong gitrabahoan. Kaya dili ko gustong maawawan. And if ever, mag-cross man pagbalik ang ato mga dan, dili ta kaila. Imi! Imi! Magpaabot paghapon minimo! Bisan dili na ka! Bisan nalimot na ka! Magpaabot paghapon ko! Hangtod kagiyahan lagi mo mga tiil sa pagbalik diri na ako! Nasulti na nako ang tanan. Nasulti na nako. Finally. Gawas na nagyod ko. Gawas na nako. Wa ka nagyod sa ko kinabuhi, Dave. Hinaot pa unta nga dili ka nagyod magsamok pa nako. Ganong mito ang akong luha. No. Dili na ko ang ayaw mo bati pa niini. Ngaluoy ko ni Dave. Ug natural lang ka na. Tao-tao na usab nga. Tao-tao na usab
anahin mo na mong relasyon. So yes. Yes. May bati na lang kong kaluoy niya. Huwag na lain pa. Magdali ko. Kinala maabot ako sa hotel. Salamat taon. Kaya nakatuhog na rin bata. Taon sa doy. Wa may gabi ay yung adlaw nga di maghilak nga mangitas inahan. Makaluoy yun na hunaon. Kalinghod pa yung tao siyang pangidaron nga gibiyaan ni Amy. Ang bata ang labi nag-antos pa nagbuwag sa kinikanan. Nakatuhog taon nga may luha ang mga mata. Inday, sa umaabot, makasabot ka raon niya kung anong kinahanglang makalagyo ang imong ginikanan. Alsahong ko na lang ni siya pingos siyang kwarto. At dito silang kwartong digib. Makabugat na pwede pata. Ay. Dilaw tani makamata kay muhilak rasan ni Onya. O para mo maabot hangtod doon sa digib. Pastilan. Kaguol ko maghuna-huna ining amahan ug anak. Siguro, itong kagabi na sa tumauli. Uy, pastilan. Nakatagpilaw mo day ko. Niarap ko sa sala nakatuog. Samtang paabot itib nga mauli. Hain naman ning bata ang hawa man gihapon maabot. Pasado las 2 mas kadlawon. Wa baka sa ilang tiyo niya may abot. Kaya wa man kumakamata nga nangayo siya kat... Ay, ang bintana. Wa gani din ako masira sa kong pagpuwat-huwat niya. May nalagani kay may kawatan dining dapita. Ug sa sagi makakawat, wa masay makawat ko dinis amo sad. Sira ko na lang yung... Uy, sana ka? Tao. May taong nagbuyod sa mong nataran. Ginoo ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!